Gikabalakan nga dili na maagian sa mga motorista ang bahin sa National Highway sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Human hinay-hinay na nga nakankan ang akong bahin sa River Slope Protection gumikan sa mga nasinating pagbaha. Aniya ang report. Sa aerial video, makita nga hinay-hinay na nga nakankan sa tubig baha ang kilid sa slope protection niining National Highway sa Barangay Layog sa Pagalungan, Maguindanao del Sur nga misamot kuno diyang nasinati ang mga pagbaha sa milabay nga mga adlaw. Parte po yun ng river system natin. Ang tubig po na tumadaan doon is galing pa po ng dikit doon. Malakas yung agos ng tubig, sir, na-erode po yung ating yung part ng kalsada. So, sa katagalan na rin po siguro ng river protection na nandoon, unti-unting na-erode na po. Ang maong panghitabo, gikabalakan nga mugrabe nga basig matunga ang maong highway nga main thoroughfare sa mga motorista nga nagikan sa North Cotabato padulong sa Maguindanao del Sur ug Cotabato City. Sa karon o sa kalain lang sa ang ginapagian sa maong kalsada. Hinuon dunay alternatibong ruta nga muagi sa likod sa public market sa maong lungsod. Samtang gilaro na sab sa LGU ang pag-relocate sa pipila ka mga magbanay nga dunay kabalayan nga anaa sa maong lugar nga naapektuhan. Nasayran nga ang panginabuhian sa maong mga magbanay, manguha og mga nangaanod nga kahoy aron ibaligya. Nakig-alayo na sab ang LGU sa national government alang sa rehabilitasyon niini. Sa tingin ko, sir, this would the national government should intervene kasi medyo malaki-laking problema ito. Siguro i-discuss natin ito to the provincial governor para matingnan kung ano yung mas mabilis na action natin. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.